Busa simbaha karon ang Ginoo o pagmatinud-anon kamo sa pag-alagad kaniya. Dili ni siya usa ka suhestyon, my friend. Kundili usa ni kamando mo nang gitawag ta sa pagpangalagad. Inanay mo tapat gitawag ni eta sa pag-alagad. Ha? Abi nimo adto-adto ra ta diri, anha-anha ta. Dili. Kay nga naman usa na ka plano sa Ginoo sa pag matag dungog ganin mo sa pulong sa Dios, maunay usa ka tumong. Dili kay adto-adto ra ta, dunay plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Sa diya nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, dunay spark. That means nga do na gani spark mga igsoon. Diha na nagsugod ang silyo sa Dios, diha nagsugod ang binhi sa Ginoo nga dili mamatay sa diyang atong madunggan. Hallelujah. Mao na nga si Joshua ningon, busa simbaha karon ang Ginoo o pagmatinud-anon kamo sa pag-alagad kaniya. Kaning word nga pagmatinud-anon, ibutang natin sa tunguna-huna mga igsoon. Kay kun ang Dios mga igsoon nga imong gialagaran, buhi nga Dios o dili siya patay nga Dios, andam kaniyang unungan gikan karong mga adlaw ug hantod sa katapusang panahon. Bisan pa nagdungaw tas kamatayon mga igsoon, it is the promise of God. He will never leave us nor forsake us. Hallelujah. Mauni ang saad sa Ginoo. Munang si Joshua kanunay gyud siya nagpresent sa gospel, alagari og simbaha ang Ginoo. Kani bang musimba ta sa Dios, mao na ni siya ang pag-alagad sa Ginoo. Nganuman daghan tang buluhaton sa balay, dili maanam, dili mahuman. Di ba? Di yun mahuman ang trabaho sa balay. Bisan gani, naiuban magpulaw pa gani, gimorning ang, let's morning the night. Pero di gyapon mahuman igsoon ang buluhaton. Nan kung di ka mangalagad sa Ginoo, maunay atong unahon. Maunay atong unahon mga igsoon. Kaya nga naman, wala man sa atong kasing-kasing, wala man sa atong hunahuna nga gimanduan di ay ta sa pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah. Ang Dios dili lang nagtan-aw sa atong pagtuo. Naatay pagtuo kada usa. Unsa man ning pagtuo mga igsoon? Usa ka ilustrasyon aning pagtuo sama ra sa imong gilingkuran karon, di ba? Naiuban nato diri gatimbang og 60. Naiuban nato diri gatimbang og 80. Wala po dagoy nagtimbang us kagatos diri. Na? Naay nagtimbang us kagatos kay mahal ang kilo basta moabot og usa gatos. Pwede mabaligya, di ba? Pero mga igsoon bisan unsa na nga klase nga kabug-aton nga naa kanimo karon, 100% gud nga imong gihurot ang imong timbang diha sa imong gilingkuran.